I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Trigiro sa kay kay. Mura sa kag tinod lalaki na. Tungod kay ako ug ikaw, usara. Kung unsa ka, mausak ko. Oh. Mao nga suta pag-ayo ang imong kaugalingon karon, paing. Bading ka ba? Oh. Tubaganing pangutanaha, paing. Bading ka ba? Dili ko bading! Wa ka magsulti sa tinuod, paing. Nagsulti ko sa tinuod, oy! Sigurado ka, paing? Oh! Dili ka sigurado, unsa? Sigurado ko! Huh, sigurado ko eh! Manguya ba day kong biya? Kundi pa ko sigurado, ha? Mugasto ba day ko para lang magpa-impress niya? Mo effort ba day kong maayo, ha? Dili ka ha, nga imo lang ning gibuhat para lang pagpatuos imong kaugalingon nga lalaki ka gyud. Oh. Dili ka ha, nga imo lang ning gibuhat para lang pagtabon sa kamatuoran nga bading ka. Dili lagi ko bading! Ganun di makakasabot, ha? Pues, ganun di man lagi ni mo ma-explain ang Barbie doll. Ah! Oh, uy! Naunsa naman sa kanis Paing? Paing! Paing! Unsa? Naglalis na sad mo sa imong konsensya? Oo, ma. Unsa naman sa inyong gilalisan? Sakyan na lang ginin akong anak. Pero nakasiguro na gid kong may niluag na iyang tornilyo. Nahibaw ka ba unsay among gilalisan? Unsa man? Iya kong gitawag og bading. Ha? Di ka magubading mo? Pwes, kung sigurado kasi mong pagkatao, ayaw na nagproblema ha. Okay ma, okay. Ipadayon ako ang pagpanguyab ni Bea. Katawa lagi na ako ya. Pero gisapungan ako kung baboy kay makadungong yung Paing. Time para ko, luwag ko magkasabot niyo. Ano man? Ingon ka pa dong ilang biya si Paing. Oh, lagi isputing kaayo. Unya ang pangutana nganong ni katawa man ka. Unsa may katawanan ni ana? Ha? Makalagot man gani na para nako unya katawanan ra para nimo? Oh, Bitaw ko yan pati. Wala sa kong katawa ko ya. Kay kataon nun pa dyan kay Katawa ko. Unsay lang gikatawan, Bea? Mangutana pa gyud ka? Ikaw! Ha? Ngano di ko? Wa kay baw nga no? Wa. Wala ka kay baw? Okay, sige. Barog og balik, barog. Oh. Kana. Oh, dire. Ato bang sa samin? Hul ba di man na among samin? Makakita raman ka nganong nangatawa na akong pamilya nimo. Ha? Nya, klaro nimo? Oh. Unya, Wa ko kasabot unsay katawanan. wa ka kasabot? Wa ka makakitaan imong porma nga mura kag si Superman kay nas gawas ang brief? Unsa di na ana? Nangutana ka ko sa inaana? Sure ka pa, Ing? Bea, Sanjay. Ako ra man ning gituyo para ipakita nimo nga dili na cartoon characters ang akong underwear. Usa? Mao na. Kadiyot sa paing ha. Ha, nga naman. Kadiyot sa ha. Huwat ako ha. Kay na ako'y kuhaon.
Unsa mo kay kwao ni Bia? Basta dito ninyo! ayaw, Basta dito ninyo! ayaw, Basta ayaw, kayo! ayaw. Igbason ko na tawanan! Uy, hala, si Bia, nagbit nitong sundan. Ha? Nganong ako yung tigbaso ni Bia? Kaya kong tigbason! Yeah! Mao ko na nitabo gabi kuya. Ang agaw ni Bia ang nisulti nako. Kuyawa ko di. Mura ni kunong Superman si Paeng ko no. Dali na nakagawas og disilit og dagan. Ay, salamat. Unsa salamat? Salamat nga wa ko moadto ni Bia gabi eh. Moadto ra bagid unta ko. Ug salamat nga wa nagipaglaom si Paing kay gigo ko na maganig sundang. Unya. Unsa na yung plano? Nagplano ko mopalit og sakanan buboy, kanang pick up. Eh. Ako ba si imong plano ni Bia? Aw, sa pa di ay. Unsam tawag ka kuya? Sa tinuod lang boy. Magpabugnaw lang una tingali ko. Uy, asa man ka magkabugnaw? Kuya ko ha? Pabugnaw sa kong Bia ba? Di sa ko magsamok-samok niya. Ay. Tabangir ako hiwa nining paliyab eh. Maghimot tag paliyab juice para ugma. Lamira ang palya juice, unsa no? Ampalya with lemon and honey na. Very healthy nas panglawas. Pagbuhat mo sa inyo, ani, ha? Ini, good, ini. Sa yun ra kayo na, uy. Sa yun ra kayo pagbuhat, ana. Diya pa di ba? Doon lang mo diri ha. Humanin nyo, ginom. Magsugo na tagpagpanambal. Oh, naana sa kadiha. Nagsige na sa kaglantaw sa ilang imok. Sud gani, be, aron dili ka makonsumisyon magtanaw. Ma, manambal ko balik. Ha? Manambal ko balik. Ning higayon na. Wa na yung mga gimmick. Pure panambal na lang. Parehas ni imok. Sigurado Oo, ka? ma. Sigurado na ko. Kano sama ka magsugod? Dughanong tao, good buboy. Lay kuya. Yawag ka ni kung anong daghan ka nila ron? Sila mo nang uban, no? Gani. Mga bagog dagway, oh. Kadaghanan, boy. Mga taglagyo tinggal ng uban kuya. Wa na ilaing magpatambal, ma. Wa na. Maura man tong tulo ka buok. Ato pag yung mga parayente. Ay klaro kayong naikog lang maong ni Dool. Unsa? Unsa? Habi na kong imong giingon na iikog. Naikog? Ma. Sama ka na bungol ka naman paing. Ma, Oh, nganong ingon ani man. ang unsa man. Parehas raman unta mis imok. Nanambal. Parehas ming dili doktor. Parehas may single ug mahitsura. Pero nganong adto magid niya ang mga tao? Tungod kay may abilidad sa pagtambal si imo, samtang ikaw, suya-suya lang. Paing? Nikalit na mo ko nagsiga imong matagod. Ay, ko ina na, ha? Di ka mo angkon nga fake healer ra ka? Dili ko fake! Paing! Naunsa ka, uy! Wa ma. Ay, kung ipadisturbo, ha? Oh. Oh. Ginoo ko. Uy, nisuol na basad ka ang o ni Paing? Murag nagkagrabe naman ni siya, uy. Ipatanaw na balangka na ako ni siya ni Imok, no? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!